Hi guys! Welcome to my channel, Mama Dels Vlog. Guys, ito na po ko sa tagbilaran sa akong anak karon. Naggulat pa ko sa akong igsuon. Kung mamaya, nanay. Nay! Mananghid ko na ha. Mato sa ko kamarli na ha. Kadiyot, kapatuon ko. Ani sa kanay. Pohon, nay. Ito sa ko higda, ja. Muli na pohon lang matlatang bayo biyahe. Nay ha. Kaon sa da kapakan kanila lang lable. Bakod na ba may bentana pod are ka maintan ka. Ha? Kamanawag tayo niya nilang titing ni Dudong. Ha? Gawat na ako sa silong na kay nasi. Boy hang maghuwat ko kay may sakyan. Si Boy ba? Kamatog Cortez. Mato si Boy Juan ba sa Cortez kay magparte sila mo ay hang sakyan, tricycle. Nay ha? Kinay. Mane ang among balay. So, karon guys, manaog na ko. Kay gulat ko sa hang suon. Ano ang akong apo. Si Joshua. Unsay sudan mo, Jos? Ngano di man kamakaon tong karne? Ha? Muslim god. May daghang karne ato nak. Daghan may karne gahapon sudan guys kay nagparty duha ka partihan. Ya, daghan makayog mga kuan pangbahin. Kani. Kana. Siya po may mga daog-daog pong ginagmay, mga giveaway. Kay ganiha. Buntag uwan basa gani kayo guys nagatubig. Sakay man ko ni John batong tagbilaran pero wala ko makasakay kay mabasa ko. Kaduha galain akong lawas guys. Amo ni karon maghuwat lang sa akong igsuon kay matubig. Atin pag parte dito sa opisina sa DNR. Nang masakay na lang ko niya. Lami ang panahon pero dag-uman jud pud guys ayon tawag di na ulan kay pero awa ko kibaw guys ulan kay dag-uman gyapon nainit kalit lang pud ka landong daghana na pud sa sagbot sa hang mga ngayon na pud guys kami pud ning magsigig uwan guys kay atong buwak blooming di na pud tahagot tigba mo pero among bunga yon daghang kaayo pod. Kadali ra mo tubo ang yang mga sagbot. Dapat mi kayo kalsada guys, daghang sakyanan lagi. Kalami sa buwak na poinsettia guys iyang dahon puwa sugod na mapuwa na ni siya tanan guys kapay mga green sa iyang dahon puli ani lundo na po ang puwa ang pangalan ani niya guys poinsettia maura po ni ikapuwa kong Pasko o kanang November, December, January mana puwasan to sa February. Pagka March na pod, green na po ni siya sugod. Normal na po ang iyang dahon. Ako presidente, ikaw kalbo. Ay, tapos ako ang among mangga pod kay nilis na pod ang dahon. Sus daghan na jud siya kayo bunga sa tong panahon ng ating bunga guys. Gamay ra siya pero puno-puno ang bunga. Dili ra ba ni siya aslom kay kanang katingan na nga mangga. Nga di aslom. Senyorita din siya guys. Tawa. Among ibabaw sagbot ta kayo.
Da may iro. Kisay nga na iro ah, bibi. Oh, lami nga ang mga iro, bibi. Wala si Lolo. Hmm. Wala si Lolo. Hmm. Iro. Mambot sa libog ani nga iro. Basta ka ang inahan ani guys bagag balhibo nga tag-as. Mao ni siya liwat. Atay na inta nang inahan ani guys. Dili ni siya pure, dili ni siya Bisaya siguro. Ambot sa nga nang iro anay. Basta na yang porma. Koy, bebe, tanda sa be. Be. Bata pa ni. Nakita ko sila uminom. Isang tuig na ninak, sobra. Sobra na ni tuig. Ha? Wa pa ito. Ayo pa dai kuno ni tuig guys. Ako na kayo siya guys oh. Hoy tukoy. Hoy. Amo isa ka ani ba guys kay luoy butan man ni siya nga iro. Maistoryahan. Mangayo ni siya gasa. Mangayo ni siya gasa ini guli na ni Junjun. Ayaw pa gali. Kalimut. Ug mga ignog be. Dagan na siya dayon. Nakita ko si Mga on be abo dahi pag pakanas nanay dahi. Kaya maron oy. Kaya ang akong kapatid. See you, bye.